pa-change na taog kuan katong RD kay di na mo gana tong isa kayo. Dito sa cycle mate. Ay cycle mate dili di ay. Sa dili cycle house. Baliktad na. Balik na yung mga cycle. Sa cycle house data. Cycle. Ginaingatan gina inyong bike diri guys. Sige, ito yung pangalan boss. Dudong. Boss Dudong. Si Boss Dudong ang kuan diri. Mekaniko. Lingkod sa squad. Okay. Hindi pa man na kay daot kay magkuan pa. Isdan lang na Unsa may sigurado. diferensya niya di? Isa mo ambak ng diri ba? Yung diri. Kumadto na sa pinakagamay. Kung ibutang nako dito sa kuan, number 2 sa tubangan. Moambak ng pinakagamay. O ba? Basta sa tono lang siya. Tuno. Pero na naman kayo dito. Kana. Ito bakulod tong gapon, diri man pud daw sila usay gaan ni. Oh, cool. Nalagay no, daghan mo. Oo. Okay siya kung kuan kang dito sa pinakadako ba. Dire. Oo, kabutan. Okay pa kaya ang kuan no. Simuling ba niya? Sige tawagan nga tol siya. Ano ba ko kailan sa nga tolos na? Kasi ito yung naingon nila na ha. Chain cutter. Kung ito ang chain cutter, light ang chain cutter. Mm. Hindi maka kuan og ingana kay tanggalon ka din na ihulom sa joy ba. Oh. Pwede. Dali ra man mo menlo basta missing link yung gamit. Mm. Kana Happy New RD. Or kuan na kayo ya. Naka good link man na. Hmm. Yun to si Ras, tanggalon na Tanggalon daw ang ang gutling, no? gutling. Try lang tanggal ya kung di mo kuan. Sabay na to tanggal. Kung siya kung kana daw siya man gud nag kuan ana nga sana RD. Kung kana daw nga RD kay pwede na daw tanggalon ng Walong gutling. ang siya. Hmm. Kan nalay wasing ani dayo. Kini gas-gasan padaan. Say uban pwede pang tanggal sa kuan ya kadina. Ay kanayang sana. Ugaw. Di gini siya ring gamiton. Min katong iyang chain Later. mo kanang para kuanon siya ba para maghugasan. Isa dili na ka magamit sa wala kay nato pwede ra. Sa unsay gamiton? Kuan lang. Gamit lang kagikot.
Kung nilas ni mo nga ako sa kuwan. Sa'yo pa. Happy New Year day. Dagan way gaatang ana. RD. Ano ba man ako? Sa'yo po. Ay, boss, mga na po namin, baligyan ka ng ani nga style sa Sit mo ah. Sa office sa kram. ay chinring, wala may baligyan chinring lang. Wala ko yung nga design. Na klase. Pero na kay kram. Okay, sige. Oo. Tin Oh, tanggalon. Tanggalon. Mag-ilis yung FD. napa na kay available ya. Oh, Tony. Mag-ilis ka? Tagpila. Ano na ko. $650. Ang kuan ani, boss. Kung kung mag-ilis og FD ang shifter, Oli problema sa tiyot mo na yapon. okay ra na yan. Okay pa na yung shifter. Okay. Wala may problema shift kana mo shift, wala problema shift ka ni. I-kuan daw, boss. I-try daw si kuan. Or kini mangguro ang problema gid dire. Ay, taod sa dali ra man guna tanggal. Okay, say di ko maka transfer pod ba kung say mag-ride ko kung dako di na ako ma-transfer sa kuan kay maglisod gahi. Murag sa shifter pod ang kuan ko ato. Anak din. Teknik ra gani siya. Ligon pod ba yung kadina ha? Kay kato pa na yung stock ba? Oo ba? Sakto rin siya sa. Nay gutling numabot ka siya gyapon dire. Mga dako ra ba ni? Lan po gutling guro gyapon. Abot. Abot? Ah, Wala ra na kuan. wala. Inat kayo. Sira. Oh. Tigya na pud nato to atong gutling. I-record na, i-reserve lang mo. Reserve no. I-reserve lang na mo, di na nyo kay sayang. Ipon, kasi mo kuha na po ba? Madas na kay good plan. Dili mo na madati, aloy mo na. Ay kuya. Kaning yang ingani ba? Na may bag-o dito nga ingani mo. Kato. Ay, mo dahil nang dali mo sakar, yung mga nila ba? Nice.
Di na ulo magkuha niya oil. Ayaw na. Kasi diya sa oil, mo siya mo kuha nga kuha ng abog, antaya po. Kuha niya ang oil. Ginabutang May lang naki-oil katong kuha, hotong kog oil katong mga special nga oil ba? katong oil sa kuha niya kanina. Ayaw to. Chinlob, lahi pud to, dili pud to pwede. Mas may painanira nimo. Ah, Doon. Kay kasulay na ka sa kuha. dili ra siya Smooth magtay. magyapon siya. Ang atong pata nang smooth niya. Ah. Makasulad. Lahi ang yagian. Ano so? Ada di sini. Oy. Sampai siya. Nay isa na. Nay dalan-dalan. Lihukan. Kahit na. Putlan ta siguro ni. Hindi man. Ay uno. Anong ni dako ni taas na ya? Anong ni taas ni? Oh, mo ni sukon niya gino. Yes, mo na. Basta. Lilo. Hali